Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Di lagi ko ni kay. Di ko. Sige na. Mamauli na tas bayi nga bato. Ato nang hunahuna-unog ba ayaw nahitabo nimo? Oh, kaumot. Unsay humuto? Tuto. Unsa man ang giukay nimo sa kasagbutan? Nero. Kaumot. Ang buwak. Ah, To. May kaon kag buwak to? Hala. Naunsa naman ko ni kay. Mura naman ko wa makasabot sa akong gipati. Ngano may mo buwag? Ngano di mo ginagugapog nga no eh. Mamalik na tas bayi to. Ato ta rito magsulti. Sige na. Di lagi ko. Nakaw lang ni kay. Di ko ganahan nga mo pakita o kadlaw. Abi na ko komedyante ka. Musugot lang dae ka nga. Madrama ang imong kinabuhi. Muro man tayo ni og Beauty and the Beast eh. Nasa lida. Naunsa naman tayo ni. To, higala ta. Suod ta. Ug ayog ka bala ka. Andam kong mudawat. Bisan unsa pa nang naong nimo. Di lagi ko. Ani lagi ko din eh. Pero dili mahimo nga magdugay ta dinhi. Kay si Lola ra ang usa nga nagbantay kauban sa Rayna. Nakaw lang gini kay. Magdrama pa una ko diri. Pero to, nagkinahanglan ko nimo. Huh? You need me? Oh, dili ni nako makaya nga ako ra. Nagkinahanglan ko nimo. Pero ni kay. To, sige na, pauli na. Uban na nako. Dili. Ang sawa. Naanasab. Ha? Sawa? Wa man dinhi ang sawa. Nasa muloy oy. Nagsunod di mo. Makakita ka bisan ngit-ngit to. Ha? Pana. Ungo lagi ko ini. Vampiro na ko koknitan eh. Ayun na paduol ako ni kayo eh. Naaling sawa lagi. Ayaw kahadlok niya. Dili ka niya unsaon. Dadoon ka lang niya balik sa bay. Hoy, sawa. Ayaw ha. Di ko gusto nga mapahayag. Pasaylo ako to. Pero dili sa mahimo nga pasagdanti ka nga ikaw rang usa dinhi. Ngayon anang imong kahimtang. Sige sawa. Dadoon ta si Toto balik sa bay. Ayaw ha. Mukit-kit na buhok sawa. Gigil ka. Sige. Patya na lang ko sawa. Puslan mga. Wan ay bilin ng kinabuhi ko. Lamya ko sawa. Mamalik na kita sa bay. Sawa. Masaluan nga. Muuna na kami pahuay. Hala, kialsa na sa hari si Madam Pakukang. Gawa na. Impas-gapas na ang hari ini. Di siya ang maimpas no yandoy. Si Madam ang maimpas karong gabi una. Tuod. Siya tuod ang maimpas karong gabi una. Magamit yun di ay ang lumay alang kang nikay no yandoy. Unsa? May gusto ka sa diay kang di kay Elbo. Onoy, sa hilom. Ugmay nang may baw ka. Siya lang ang gusto kong seryosohon karon. Unsa? Sinikay ang gusto kong mahimong kauban sa tibo kong kinabuhi. Ug kining lumay ang akong gamiton. Aron iya kong mahalon. Lamyan lang ko saway. Di na ko gustong mabuhi pa. Ibutang na siya sa may pultahan sawa. Ay. Giulagi ko ni mo din ya.
Julie, gigo mo dinis bahay nga bato ha. To, kinahanglang magbaligon ka. Sawa, biyain nami din Ako ni bahala ni Toto. Pagbantay na lamang duha si Puti di as gawas. Anong imo pa may kung giaguan pagdadi ni kayo eh. Imo lang to kung gipasagdan sa kangitnit. Dili gyud na mahitabo to. 'Di ba? Nagsinaray man ta nga mag-inunungay kita. Nalimot ka? Nga bisan, bunal-bunalan ka ni Lola nimo. Kulatahon ka niya. Kay masuko siya nga miduol ka nako. Pero wag gid siya makapugong nimo. Muduol gid gihapon ka nako. Oh, tuno. Mausab na nga akong gisaad nimo. Nga way makaputol sa itong pagkasuod. Bisan mahimo pa kang wati. At timanong tagihapon ka. Wate yun. Kalain sa nang mahimot ang wate, no? Kagilukhan akong tanaw na no? Mauna. Bisan mahimo pa kang ud. Ug unsa pa dihang klasihas mananap. Higala pagihapon ta. Ug dili kita magkabuwag. Nikay. Pero, mauwa naman ko din mo. Bati naman kikog na. Asus! Nga nung mauwaw man ka nga baga man kagnaw. Bihalo na kadungog ko man gyapon. Bagyoy. Wala. Winter masab kayo nga no. Ang. Sige na nag-amam sinikay ni mo. Unya, pagkaigahin sab ka diha. Sab ka, padukol ka. La. Nagdrama ko diri. Unya. Drama ni. Di ni kumidi ako wala. Gisakitan ko ining naitabo na ko. Sama ka diha ay! Umagani ka mauwaw nga. Nahibawan sa uban nga dako na ka pero mangihigyapon kas banag. Hala. Labo ka sa di mo la. Uy. Tinood bitaw. Mangihipaligapon kas manig to. Mana. Guba gyapon sinay. Dangano ka to. Daan naman ang gubang isina sa imuhang kaway lami nga drama to. Naunsan man ka. Dawata na lang gud nga wa kay angay nga magdrama. La. Naunsam sang akong naong uy. Ayaw lagi ka bala ka. Mas gwapo ka karon sa akong tanaw kaysa tao kapag naong Diya? may paningon anak ka. Bitaw lang no. Oo. Sakto bitaw sa Lola to. Cute man ka nga pagkairo. Oto, di ba? Nautrusog ka ni kay. Yung sa gisakyan sa lola. Kay tinuod man bitaw. Cute ka. Awa, sige ragod. Pahiyom ragod. Gamay lang. Eh. Eh. Gamay Awa, tanawa lang. Eh. Cute lagi ka to. Nawa ka diha. Unsa man ka to ay? Nga naman ka, nga mag-uol man ka anang naon ni mga murag kwaknet. Nga mura man sigag ka ng mahalon nga iro anak. Kanang kuan ba? Sa kung tanaw mura kag pudol. Pudli. Pudli yun. Pudol lagi. Pwede sab nga Dalmatian. Oh, may mo masag nga askal. Abe, kung asa ka malipay, ana, amo kang suportahan. Askal ka, askal. Tinood bitaw mo. Cute ko. Ay, oh, lagi, Oh, ay! lagi! Cute ka nga pagkakwaknit. Doy. Paminawa. Nahilom na ang kwarto sa hari. Basin kun may gibuhat na sila. Oh, Ikaw lang yun ang akong kipagita. dungog ka. Uy. May klaro na kayo. Klaro na kayo nga makuha na sa barangan ng hari karong gabi na. Oh, maayo noon. Ugma, mauna ang bag-o na tong kinabuhi dinhi sa palasyo. Magpaabot na tanis gawa sa putahan sa kwarto sa hari. Kung unsa gid ang nitabo nila. Ugma, mahimo na kong advisor sa hari. O ako na ang tuong kamot sa hari. Grrr! Uy. Bunta naman di ay. Mayong buntag to. Uy. Ini kay. Sa iyo di kang nakamata. Oh. Og, ni ako'y dang mga prutas, oh. Oh, saging. May saging sa day din eh. Paborito na ako. Pero
Halos alanggod na nimo na paborito ang saging to. Karon lang lula, nga nahimo na kong kwaknit. Ayun na nagiskuti ang imong naong to. Sige na, mga na ta. Kay may buhaton pa ta. Sa may buhaton na to ni kay. Basta, doon na. Ay, kagang! Oh, Oy, ang sawa. Wala, may sud ang sawa ni Kay. Ayaw mo kahadlok na. Gisugolan ako siya sa pagkuha og tubig sa busay. Huh? oh, Oy. Oh, pastilan. Masugo na gyud nimo ang sawa ni Kay. Ola, og maayo tingali nga. Puy-an na lang gyud nato ang kinabuhing imposible ni ining dapita. mapugos kita pagdawat ining tanang imposible nga, nahitabo na to. Oo. Ay, lagi paghila kay musamot ka bati imong naong. No, dili na ka-cute ni mo naong o basta mo hilak ka. Lula sabay. To. Kaduog na to. Ayaw lagi gun ako na nausab ang imong naong. Total, kami ra mo sa makakita sa imong naong. Wa may lain. Sige, di lang ko mag-uul. Basta sure mo ha. Cute ko. Cute gani. Cute lagi ka nang naong nimo nga murag pudol. Ay, kakumuton man gani ko si mo naong, baby. Kakumuton ko ka-cute. Nga, sa may plano ni Muro ni Kay. Ay akong gusto nga anhilang una tining dapita. Mao na ni mamahimot ang Pinoy anan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!